Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo nining misa alang sa kasulbaran ining atong pandemic. Ang Ginoo makahatag yod instant nga pahunong niini. Pero nag-agad lang po siya sa atong pagka mapaubsanon o pagka matuhuon ngadto sa iyang divine power. Busa padayon tang mag-ampo. Unya ikaduha atong ihatag ang pasalamat sa Ginoo tungod sa mga tao nga nagtabang sa atong parokya. Busa uban sa mga pamisa nga ato rong gidawat nining maong misa, ato sang espesyal nga iampo ang atong mga benefactors, mga donors, nga unta tagaan sila sa mga grasyas Ginoo nga ilang gikinahanglan ron sa ilang personal o sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Amos. Katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Busa, silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong sala. Magkuyog ba ang duha ka tawo gawas kun sila magkasabot? Mungulo ba ang leon diha sa lasang gawas kun makakaplag kinig tukbunon? Mutingog ba ang itoy nga leon diha sa iyang puy-anan gawas kun siya makatukob? Makuha ba sa litag ang usa ka langgam kun walay paon niini? Mulibkas ba ang litag gawas kun may mopalibkas niini? Mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kun patingugon ang trompeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kun dili ang Ginoo mao'y muhimo niini? Sapagkat tinuod ang tanang himuon sa Ginoong Dios, ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Kinsay dili mahadlok kun mungulob na ang leon. Kun musulti ang Ginoong Dios, kinsay makapugong pagsangyaw sa iyang mensahe. Gilaglag ko ang pipila kaninyo sama sa paglaglag ko sa Sodoma o Gomora. Sama kamo sa nagdilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo mobalik kanako, nag-ingon ang Ginoo. Busa, katawhan sa Israel, buhaton ko kini nganha kaninyo, o kay himuon kuman gayud kini, pangandam pagtabang sa inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, o Ginoo. Sa kadlawon gidala ko ang akong pangaliya, puno sa paglaom at tubangan kanimo.
Kay ikaw, O Dios, dili malipay sa kadautan, ni magpabilin uban kanimo ang daotang tao. Ang mapahitason dili makabarog sa imong atubangan. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Gidumtan mo ang tanan nga nagbuhat og dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon gibatok sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Apan ako tungod sa naghingapin mo nga kaluoy musulod sa imong balay. Musimba ako didto sa imong balaang templo, diha sa kahadlok kanimo, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya o gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nag-ungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya o gipahunong niya ang hangin ug ang mga balud ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balud mipatuo man kaniya? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Katapusan rong pitsa sa or adlaw sa Hunyo. Kining buwan matapos ang adlaw, matapos ang tuig. Saman matapos? Tapos gyapon. 2020 mo 2021. Kining coronavirus matapos ni. Tapos gyapon. Kamong nagtap-tap sa inyong naong matapos mo. Tapos gyapon. Kining nagwali matapos ni. Tapos gyapon. So ang tanan part na ginasplano dinhis kalibutan matapos gyud. Ang mga apostoles sa dihang nag-ana-ana ang kaning sakayan kay kusog ang hangin. Para karon ba yung narong tempo tabo ka ngadtos mga kamotes, sikihor, adtos bantayan, aw murag yung inat-inaton imong tiyan sa bawod. Nya purti na nilang hadloka. Unsa may ilang gisinggit ngadtos Ginoo? Unsa ilang gisulti? Ginoo, luwas ami, hapit na ta mga matay. Yung Ginoo, nganong nalimot man mo nga mamatay manggid ta? Di ba? Nganong nahadlok man mo nga mamatay manggid ta? Mao to si Jesus, nasayod man siya nga mamatay ra gyud ang tao kay part man na sa planos Ginoos paghimos tao dinis kalibutan nga matao ka nya mamatay ka anato gras Kristo ingos Kristo your will be done ug karon na ang akong katapusan okay ug anhi ko dinhi mamatay sa dagat okay relax tutok man muna ako kamo relax ba mo nga mga matay mo sa COVID relax dili. Oy, kanang dili relax mga yawan o na mga way pagtuo mo na si Kristo nangita hain naman ang inyong pagtuo. Pasabot ba mituo ba mo nga ang akong plano mao gyud ang superior
kaysa inyong plano? Mituo ba mo ana? Ana siya. Sa unang pagbasa, nindot kayo, no? Galibog biya ko ani primero, kanilagi may pagkabugo-bugo sa tagjutay. Dugay kay kung nakasabot. Nga no maning iya maning gihisgutan nga, ano sa to? Mo tingog bagod ang leon, kung way tukbunon, mo sa tong iyang gipangingon dito, mo tugpa bagod ang langgam ngadto siyuta, kung way paon, mo libkas bagod, kung di makakuha. Nga no maning ingon ani maniga sige ko gunahuna dito ba nanaog ko diri nako unsa may kahulugan ani Lord pas kang buguag nako wa gyud ko kasabot pero sa galingkod nako diri may masakay pagkabasa sa atong lektor nakasabot ko ambot og mao basag kani akong nasabtan katubang nasuko ang Ginoo sa mga Israelita kay ngano man ingon siya nasuko siya ako bayay gapangga ninyo sa tanang tao sa kalibutan, kamo bayay akong gipili. Nya ngano pamangyong nakaako pa man mo pagsupak-supak nako. Munay sakit kay ba para sa Ginoo. Pasabot ang tanang butang nga nahitabo dinhi sa kalibutan naay plano ang Ginoo. Naay plano, way butang nga iyang gipahitabo nga way sunod. Muna ang atong buhaton di ay dili na lang ta magsupak-supak. Munong nihisgot siya. Kung mutingog na gani na ang leon sa ato pa, ang plano ana mutukob nako. Nagawa mo? Magpista na gay ng anak sa leon kay magtuwat ra man na silang dadaan sila sa ilang inahan og katong iyang nakuha. Magsagit-sagit na gay na sila murag maglipay, pasabot na nay nakuha. Ana, lisod kay mosyagit sila niya, waday nakuha. Ma-attract gani na ang langgam ngadto sa litag, pasabot doon ay paon. Mututok gani ng pare, pasabot, mubog short. Naikos ba? No? Okay kami, panagsarabi kami kita na, may mamo, mga minyo, kay kakita mamo permi, ya kami, mahatutok yun kay panagsara mami kita. Sa to pa, dili ni mututok og wagi, way plano, di ba? Ana, kana sa mga ulitaw, mututok sa daga, niya pilit ang mata, dauta nagplano. Kung ang uyab, muhikap na sa kamot sa babae, sa iyang uyab, ang uyab nga laki ba, muhikap sa kamot sa babae, unsay pasabutan na janing. Kana bang hinol sa imong kamot ba, kuyog mo, ya uyab mo, niya mihinol sa imong kamot, niya nikopot, inana, unsay pasabutan na? Ala, doon na pa na ilaing hikapon. Magpataka, huwag mo ng tugutan. Gani, gani, payosay. Mao na siya. Nya kung ang pari mumisa na unsa may plano ana? Mangulikta. Simple ra gud kaya. Pasabot ayaw na lagsupaka ang plano aron dili ka maratol. Know the plan. Nya nganong gaplano man ang Ginoo nga mataw tas kalibutan. Aron ta mo enjoy sa kalibutan. Nya kini amas kalibutan ang kasakit ug ang kalipay sa to pagipakataw kas Ginoo dinhis kalibutan aron mo sinati sa kasakit ug sa kalipay. Mo nagduna gani kalipay according to God's plan. Naa gani kasakit, this is according to God's plan. Ang kuyaw kung nasakitan ka tungod kay gahimo-himo kag imong plano. Kay kasagaran ra bas atong kasakit sa kalibutan mga igsoon, kitay gahimo. Pre aning coronavirus, daghan man kayrong gasulti nga hinimo ra nig tawo. Ambot lang. Wow, siguro to, sa ikaw pa din, mutuo ka nga, hinimo ni tawo. Nako, ako'y kalibutan na niyo, magkikita ng coronavirus. Ingon sila nga, mura kuno nag-corona, kanang ilang gibutang diya sa video ko, magani ko kita, di na lang ko ana. Pero mutuo ko, nga kining ato rong coronavirus, gitugot nis Ginoong mahitabo, kay naa siya'y plano nga tudluan ta unsaon pagpuyo sa kalibutan. Ang ato na larong problema, unsaon pagdiskubre ang planos Ginoo. Kana lang. Marelax gid ta mga igsoon kung nagsubay ta sa planos Ginoo. Si Kristo kay nagsigi ra man gyud sunod sa plano sa iyang amahan, wa man siya gisulti, wa man siya gibuhat nga dili according sa plano sa iyang amahan.
Relax kay siya. Purti gyud ka relax. Ako sa na magbawod ko sugayo matuog ra. Pero kung wa ganita magsubay sa plano sa Ginoo, maratol gyud ka. Tagaan tala mog sample ha. Dili kay ni haom pero pipila lang ni sa sample. Plano bas Ginoo kadang homosexuality? Ano bang mahimo kang bayot or tomboy? Plano nas Ginoo? Dili. Okay ba? Abot lang. Ingon man sila na it is a product of influential defects ba? Influential ba? Environmental. Gikan sa tiyan, hangtod sa paggawas. So, posible nga planos Ginoo. Pero kung ikaw usa ka homosexual, pananglitan tomboy ka or bayot ka, unsa may planos Ginoo nimo? Nga magpakasala o dili? Ang plano gis Ginoo, why sala? That is the general plan. Pananglitan ako karon, bayot ko. Maibog ko sa akong isig kapari, maibog ko sa sakristan, maibog ko sa kanini ang lay minister. Unsa may planos Ginoo isip pare? Nga mahimo kong balaang pare. Mahimo kong putli nga pare. Chastity, poverty, obedience. Mo na among virtues nga i-maintain. So ang akong pagsunod sa planos Ginoo, anha na ko i-apply nga dili ko makasala sa akong pagpakigrelasyon sa sakristan, sa akong pagpakigrelasyon sa akong isig kapari or sa mga seminarista or iba apiltan ning dikon, nga di ko makasa, kaya kay maibog man ko, niya sala man na. Anha na ko diha mo experience sa kasakit. Moingon dayon ko, Lord, salamat kay part man is imong plano ang kasakit o kalipay. Salamat nga naka-experience ko og kasakit. Purti na kong ibugas among lay minister. Nga na ron. Unya sad kung laki sa gyud ko, laki ko ba? Ako tinudanay man gyud kong laki, mukumpisal ko ninyo, I swear. Pras among kauban apply mi og kanang CAT bitaw dila ko mosulti sa ngan ug usa sang tuiga apply mi og officer sa CAT ba unya kay effeminate man gyud siya kana bang gyud ba kanang mukiay gyud ba gibinuangan sa mga training officers gipaltungtong dito sa stage ba diha mi tanan sa ubos ana din siya dito isog ka siya mga igsoon dili na ko bayot lalaki na ko macho pa jod. Secret. Mo ka gets. Mao na. Ako mo swear ko laki gyud ko ha. Unyaron kung maibog ko sa youth leader or maibog ko sa atong usas mga lectors nga gwapa or maibog ko sa madre. Unsa man na plano nas Ginoo nga akong tumanon. Dili chastity gihapon. So kini kada duol sa youth leader nga rin ako, nga gwapa, magsigi kong ingon, Lord, mao gini ang katumanan sa imong plano nga mosinati kog kasakit. Nya kay mugunit man, Lord, nakasinati kog kalipay. Simple gayo, pero dili na ko to plano, nigunit sa kadiya. Di ba? Nya mingon dayon ang yawa, gunit sad ayaw. Insa, oy, sayang kaayo tanan nilakaw na ni kuyog na nus uyab. Ingo, Lord, kasakit na sad ni, naka-experience na pod kog kasakit. Salamat kay part man is imong plano ang kasakit ug ang kalipay. Di ba? Muy klaro, sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon sa dakong pagsalig o pagtuo, pangayoon nato karon sa Amahan ang iyang mga grasya nga makapalig-on sa atong lawas ug kalag. Busa, mapaubsanon kitang moingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga dili sila mawad-an og pagtuo, taliwala sa mga kalisod ug pagsulay. Hinunua, mulig-on ug mulipang ang ilang pagtuo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nagdumala sa mga nasod, nga dili sila madani sa mga kalibutanong butang, hinuon magbaton sila og hugot nga pagtuo diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga walay pagtuo,
nga ang grasya sa Dios mudanag sa ilang mga kasing-kasing. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga kabos nga nawad-an na sa paglaom, nga makita nila si Kristo diha sa ilang kalisod. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa mga pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto, nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga matuhoon nga mihalina, nga maangkon na nila ang ilang ganti sa kinabuhing dayon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios nga Amahan, imong gipadala ang imong anak aron sa pagluwas kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nata sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang Ikaw gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gaong ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios sa among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpaka sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagpudlay, alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kinabusa sa Espiritu Santo
Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang relax nga kinabuhi. Kana bang way karatol. Nya unsaon man nato para ma-maintain ni siya, magsige lang gitag paningkamot sa pagsunod sa plano sa Ginoo dili ang atong personal nga mga plano. Ato ding pasalamatan ang Ginoo nga ug ang atong mga donors o benefactors. Niingon man ko gahapon no, nga naay ni promise nga mo donate og additional nga 15 sacks of rice, di ba? Karon naay gahapon niabot gyud gahapon ang 16 ka sako nga bugas. Pakpak na sad ta. Nya kay 80 man kasako ang atong plano na namantay sa 66, pila na malay ko ang 14 na lang. So basin pa day karong adlaw nasa mo abot na 14. Awa na. Kompleto na. Pero wa say mo abot mo order na taog og bugas para ipuno na to anirong na na-deliver na. Nya sa ako sang gisigig masiyar dinhi nga nagkinahanglan tag katong atong 7 sacraments nga stained glass nga tag 165,000 nya na po 14 ka Stations of the Cross nga tag 50,000 na stained glass gyapon na say duha nga napuno di pa kiklarong ikaduha no. So ang ikaduha ni promise siya pero anonymous lang kuno wa ko kahibawog hain siya nagpuyo wa sa ko kibawog kisayangan magpa-text ra siya nako kon gakinahanglan na kuno sa kwarta kay iya sad ko nung ipadala pero anonymous lang siya. So duha na kabuk ang siguro nya ang usa tuagya pos Canada ingon siya murag di man ko ka-afford aning usa ka station gyud father kana ganing mangimbitar pa ko ha nya maka-okay na gani moangkon sad mi og usa ditulo na di ba wa mo mulipay angkon ka. Ang exciting ani kinsay mouna og dawat sa 165 nga stained glass. Ang mauna ditso gina siya sa langit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.